saging. Nanubra ilang saging dito sa Bohol. Perting mahala sa saging. Huwag kayo maingon ani dito sa among Pinoyanan doon guys. Ilang saging. Nga pa oh. Mangawat na dahil kang paon ko. Daghan kayo ng saging dito ba na hinog bro. Nasa ilalim. Napa oh. Hani nga sa saging na eh. Okay ra, daghan kay saging ay naibog ko sa saging. Daghan kayo. Nara guys oh. Nangrata ra. Taon ba saging? Nagdala ko sa Bohol, gamay lang kay bugat. Bugat kayo. Mahal kay kuan. Dito. May estudyante dire. Estudyante sa buko sinaek. Hala. Nagdala ko sa bana, nagdala pag jud ko. Nakoy sa bana guys. Gidala na ko akong cortina kaya akong cortina sa baklay. Mamansan niya ko sinina di ay. Wat bugat din niya akong dala ko. Kay banana. Oh. Na sa banana sa banana lisod sa sila. Las dungagan pa ko sa Valencia palit. Di ba ka ni malata og saging ba? Ano manista? Basta dahil garagot. Nada kay motor ni service oh. Pati wa kay lastik ko diha kuan. Sila na kay daghang pugong. Nabili akong pugong isa. Uy, pugong daghan kay prutas diri guys pero wrong timing lang ko ron kay wa pay bunga ang durian og kuan rambutan. Moani ko diri balik kanang dagting bunga. Kay maadto ko dito kaning mga muni ako iri muni mga kuan no kaning mga unay og durian og sa dili lang. Kani mo ni nang isa ka nasakpan ako nangawat og durian. Wala lang ko, wala. Ngara number 2. Wala si Onek. Kari no. Kari ay kani. Kani apil siya si Canvats. Wala ko kita kaon. Joke na ako. Pero joke kadala tinuod sa naigo. Naray. Dala tinuod. Wala kay bunga gud muli ra mo pudayon. Si Unik litaw na si Unik. Isa ka uya ba ni Unik? Hi guys, welcome to my vlog. Oh. Mao na niyang mga ulitaw sa Kimalani ron no. Mao ni bagong tubo nga ulitaw. Si Jillian bagong dalaga sa Kimalani. Tara guys, Kimalani River. Mawas si diri ko kusog kay ulan.